24 verse challenge sayo na kay nanako. So ato nang sugdan. Yeah. Oh yeah, Mark. Kung barso ang istoryahan, dili ko magduduwang nga kana likayan. Wala man ganin ako nagilikayan ka ng mga tao nga maayo sa tubangan. Bisag ato pang itimbang, akong linya mas bugat pa sa pinakabugat sa kalibutan. Ang kalibutan, lingin pero dili ninyo masulti nga puro ra ni ako hangin. Hangin nga kana inyong mga naong murag na puling sabay sa paghulog sa duwa nga abi nila ang mga tao gaduduwa. Duwa pero wala na ni gaduduwa sa pagduwa sa mga gipangduwaan kay abi nila og galahan pero sa word nga duwa dili ko ganahan kay ang duwa para rana sa mga tao nga dili seryoso akong ugnang og maon ni humanon kay basi ang bit kulangan. So mora to guys akong 24 verse challenge. Thank you, peace, salamat sa tanan. Boom.